Hey guys! It's me again guys, Manambal channel. Guys, karon guys, ang akong vlog karon magkuha ko kanang dahon sa bayabas kay na ako'y ubo guys, dugay-dugay na ni pero murag naara man ani nya nagtambal nag-inom na kog tambal. 7 days na wala man Japon no. Nawala nya. Kung sa una bitaw ubuhon ko kung di jud kung grabe na nga ubo kay muinom din kog kuan soy milk nga syrup karon na mo na kog inom guys wa murag nari jud siya ani murag pil na ko guys kana kuan ni siya kana tiyang kana bitaw suag ba kanang kaog tamis ding og parat ya guys ang akong sanina guys pasensya hira ninyo guys kay no pobre kayo si host. Kaya nag-vlog din ko karon guys kay ganihang buntag nag-vlog ko. Sus ko dito ko sa SM, dito ko sa 7-Eleven ga-vlog buntag ko. Pagtanaw na ko diri guys. Uy, ang akong vlog wa may tingog. Naka-mute man. Karon guys, i-vlog na ako ni mga akong dahog. Tuan kanini ang mayabas akong kanon. Ya. Ubani ko ninyo guys. Tara. Naa diri ang punuan sa bayabas. Dugay naman ni siya guys, oh. Kana siya muna. Ya, diri guys, garden ni sa akong silingan nga si Tatay Roy. No. Yang garden oh, mga guy. Yan, nasa siya cute kay nga kuan, oh. Kanina ang sudlanan mo kuno niya kuan. Pati, oh, cute kay guys. Ya, karon guys, mga ako dahos bayabas. Okay. Ako galing kanon. Taas kayo guys. Ako na siya kabuton. Mura mapugway udlot. Bali mataas sa kaayo. Nitara ko guys. Mo nagpunuan sa bayabas. Sarang taasa kayo. Nili ko kaabot. Nang liki man ni siya. Nili man ko kaabot guys. Tesa guys ako sang ibutang yung cellphone guys. Isod kayo ng walay tripod guys. Tingnan ng ano. Mga bots ako guys. Okay, still as anyone. Kani guys, so nakakuha na ko guys. Kani ako sa hugasan. Kani. Tulo lang sa kabuok guys.
Nakakuha na ko guys. No, tulo lang ka buo. Oh. Pero mura man siya ko ani, may dahon na guys oy. Mura bagdaot. Ano ko man yan? Na daot. Katong akong vlog ganiha way tingog. Sayang kayo. Sinay lang test. A few moments later. Yan ang bayabas guys. Di ba kadaot yung bayabasan? Ako ngi try ra nig kuan ba. Pang herbal lang. Iniinom naman kong tambal. Wala akong gas guys. Wala isang taon na. Na. Ugmara niya akong vlog karong hapon na guys. Salamat. Salamat sa mga nanglantaw. O sa giganahan, o sa wala giganahan. Oy, kandira na, mandi ka.